Subscribe to my channel. Subscribe to my channel. Washing! Naku ba? Paliton! Washing! Grabe! Langganan mo buak! Bukalit! Lawin mo lang. Na may washing bila ah. Kasi baligya siguro na. Ako diri ay lasig. Ako ano eh? Ako ay lasig. Diri ako. Baligya. Ayo, washing! Langgana nga buak! TV nga guba! Oy! Radio! Tamay ato! Dam na mo'y guba nga TV, dam! O kuan washing, kanang drive, langgana buak, kanang mga on sa padiha. Atong paliton. Ay, waman daw ko'y mga baligyaan na dede, oy! Murag ako itong naibawan ba? Si Tutay, murag na to iya dito. Asa lapit ang balay ni Tutay? Murag tuwa dito na kita. Kuan, dito sa pikas kanto. Ay, kanang dito og balay dito Oo, ah. oo, Kanang Tutay, kuan. Tutay. Ay, kan Tutay. Oo. Asa na, dam, pwede ubanan daw. Asa, sige. Balanta ka. Kadira ila Tutay. Dili sa buta agi dam, tiburo na may iro dam. Sige. Asa lapit, diri dam, ila si Tutay dam. Dito ila Tutay. Nailang guba nga washing dam Oh, ubay. naa pero paminaw na ako murag tarong pala yung mga washing. Mao? Oo, pero Wala kay kuan. ayo. Ayo. Ato ina ko na. Uy, kisa man na. Uy, kandusanan. Kandusanang titang. Wala kay dry nga guba dam. Wala kay palito lagi Ana si ako. Tutay. Uy, salamat na ma. Oo. Kasi laki mga lata nga gipi. Ako paliton. Oh, mangitara ko ko. Sige. Ayo! Nadiri dam, nadiri si Tutay. Una si Tutay diri oh. Uy, mga kandusanan. Uy, titang, kisa man nakauban nimo? Ay si Tusang lagi nangita lagi siya kuan washing kay gusto siya mo palit. Oo, laki Mga daot washing nga puno. guba. Ah, sige. Mo na Pasudla diri, pasudla diri. Oh, dali na dali na Sige. yun. O sa... ay, madam. kanang kasi tagiya diri madam. Oh, mo ni siya ang tag-iya si Ay. Tutay. Ay, hello Madam Tutay. Madam, nakay guba ko nung nga washing og dry. Uy, maayo noon kay... Kuan? Ni ani ka diri, madam Tusang. Uy, mga kandusanan, dili sulod. Ay, makaulas akong payag. O sa man, kisa man kauban di ay. Ay si Tusang man kuno na siya. Ay, si Tusang. Ay, ganito lagi siya pangalan kay Tusang. Gani, Kabariyaog ka ng pangalan sa akong iro. Dili sa balay. Nangita gani siya Oo. palitonon gani ko nung mga iba. Basta na yung ipangita ni... Basta na yung ipangita ni Tusang. Ay washing man kuno Wa- mga kuan mga gubaon na mga Ano, dry. uy, wala na ba yung washing? Sige, paanihan na siya, be? Uy, madam, magutan ko. Namang puno kay guba nga kuan nga kanang washing og dry. Akong paliton lagi. Ay, Tusang, wala na ba yung Tusang? Kay di kuan sa among silingan, gipalit ra ba? Ang nabilin diri kay kuan. Kanang gasol. Gasol. Oo. Uy, may guba nga bike, madam. Mura na bike diri ako magitaan. O, di bike diri. Pwede ang bike. Kabalo di ka mag-bike, ha? Dili, kanang guba, madam. Kanang guba akong paliton. Hala, bawal ba yung kanang mag-bike-bike ang gidugo? Basing gidugo ka karon. Dili man guba mga bike. Uy, Oh, sige, sige. ang guba Dali, nga dali, bike. dali. Tangki, madam, na ang paliton O, ako. dali sulod. No, ayaw kahadlok. Wala man may iro. Madam, mao ni abong tangki, madam. Kini Kanang- pali imo ning baligya. Ako ning paliton. Kini. Oh, baligya pinang imo kuan. Binuo. Ah, binuo? Oo. Kanang bike Pilay niya. makaya nimo, pilay makaya nimo. Kuan ra uy. Kini sa gamay-gamay man nga tangki kuan na ni sa bansin ko. Kini. Tapos yung, hala, Napay tangki. dili pa ako na pwede ibaligya kung dili ka kabalo mo alsa, kailangan na agi Uy, kabalo. Nasaon gani, Ito paliton ako sample. ng paliton. Sige, sample daw, pi. Alsaha daw ang tangki na akong gibaligya. Sige. Sige, alsaha daw. Sige. Hala, kaya man day nimo. Kaya manggod na. Ni. Hala, kaya mo day nimo. Hala, pag-usgan man day. Sige. Ako mong guni. Ay, di na lang ako na ibaligya sa imo, no? Ha? Ilibre na lang na. Ang bike na ako ibaligya sa imo. Ano makakagidugo? Ha? Bike ko uy kay Ha? bisag gidugo ko kay di man ako nasakyan kay guba man. Palihog ko sa bike, titang, B.
paliw ko sa bike. Ano yaw? Oh, morning bike na mo. Bawal gyud ang kanang gidugoan nimo sa kaya basing gidugo ka. Oo, nito Kuha ni siya kung palit ani 50 ra. 50 ha? O 50 ka may Sige, hugas. pwede ra. May hugas ay may 50 na kung pantani. Hindi na siya pwede nga taas-taasan pa. Kung sa mani mo, ay, Oo, wala sa siya, mani niya, mapipit na buti. siya. Oo, mapipit mo, gina siya. Ay, Ang okay kanang pa. doorbell sa among balay, akong gibalhin dira sa bike. kuha na 20 o 50 lang gid siya. 50 okay na ni. Pwede ra. O sige ka na si madam. Sige. Si Madam Tutay, ako na lang ako nang kuhaon. Nanong ibaligya man nimo ni kay tarong pang kaayo ni. Sayang kaayo. Ay, uy, ako lang ibaligya kay wako'y pang tungit. O kabalubi ka, mga kuan na ko, mga kalaban na ko, mga kwartahan. Wisa unsa man madam imo ning baligya dili ako na ni siya Ano, good kasama. tayo. Ibaligya lagi na ko na, ang importante. O, 50. Wala ka gidugo, makakagidugo. 50 plus 12. Kuha na madam. Ay, 62. Oo, 62 lang. 72 na siya tanan. 72. Ano good kaayo ni. 62 sa Tarong ani? Oh, sige, may libre pa, may libre pang ano. O, kani siya. Ang tagiyaan ni na-disgrasya gid siya pag-bike. Pag-bike niya, na-disgrasya gid siya. Abi na to, Oo. ikaw tagiyani. Kasi tagiyani ikaw. Ay, baligyan ako na sa ako, uy. Alam, masakto na madam, wala ni mo bayi ka kay ikaw gimamok mo. Kung ikaw nagbayad ka na. Kaya ang nag-bike manggod, gidugo siya. Tapos, Ako na siya, madam, na-disgrasya siya. okay na? Oh, sige, okay na. Ako na siya. Sige. Sige, asa. Hala, sige daw, B. Try daw sakay sa bike. Sige, try yung sakay sa bike. Sige. Try yung sakay sa bike. Try yung sakay sa bike. Oh, sige. Hala. Uy, okay siya. No? Okay man na siya, madam. Okay siya. 50 lang gila akong Okay ang palitan. ano, okay ang kanang doorbell, no? Doorbell na okay. sa among gate. Akong gibalin sa bike. Mao? Para kusog-kusog good siya kay. Okay, sige, Malisod ako, ba ya kay ang nag-bike na na-discrash na? O sige, ako ni palito, madam. Okay na. Oh, sige. 62. Oo. Ang akong kuhain. Sige ha, sige. Oh, sige. Asa man ipa-Gcash siya nimo? Oy, Gcash ra. Andamay mong Gcash. Ha? Ipa-Gcash siya nimo? O, andamay mong Gcash. Oh, sige, sige. Ay, ginoo ko salamat sa kalit. Ina ko ni bike og tangke. Magagamit gapon ako ni sa balay. Nailad ang tag-iya nga si Tutay. Hoy, ang Gcash ha? Ipadala ha? You ready lang imong number kaya ako i-send unya.